Ada ka lang gamti kap. Ay, pa mare pa niya ti may paay ko. Kakumakap. Apan na ko mga gibagati oras no. Mabalinti kwa. Hanggang agpatpatnag no, agrenta kami ti video okay. Ay, pa-birthday ka? Win cup. Sa birthday kami tata. Tapos dati video okay. Win cup no mabalin ang kwa hiningi ko mga hanggang patpatnagin jay kwa. Patpat Win nagpa. ata birthday meet cup. Nyamit. Kakaiso na agpa-birthday na kailangan garud ka. Kami. Nyamit Kaya tagpat. dapat may bisita mi cup. Nyamit tagpatpat nagmit di makaistorbo kayo ti karuban mare. Sungar nga dana itikap nga makitungtong kanyam. Nagpatpat nagmitin di ako na ikas lag. Birthday meet cup, awan lamit considerate mo jayin. Pakasar ka nos jay, lag pakasarin. Hindi akap ta, syempre manulang mit ti once in a year lang mit deta birthday cup. Ay hiling data nga kwa. Tano hanga makarapi was jay. Wing kap ta, no, madi nga, basta pan is step sor, nga napan nakituwin kap ta na makitungtong ta no kwa. Ay kastulatan ni ngaro din. No, kaya mo tagpatpat nag kwa. Kailangan dati kwa ano ka itid mo kamay sa nga saka ti baboy. Nyamit tinin kap, sobrami la Wing unay kasi ngaro natan. kaya yung ti baro nga kwata. Baro nga ordinansa. Kaya perti, handa ako ngayon mino. Kailangan alay ka dyan may sa nga saka ti baboy no kaya mo tagpatpat nag. Kaya mo sawin, agi pa digunak iti may isang buong nga saka. Win Nga naluton, kasjay. kailangan niyawa mo ti tano damit gungunami nga kwa ori magpuipuwet kami agdingdingid kanya yung ki kwa. Alangan garad si kalang meet cup, kasano rin yung dumangay. Ki or imbitay mo to na kanya dan. Or imbitay mamin ang karubam no kan basta gyawat ka kanya ti may sa nga kwa nga saka ti baboy. Madin sa deta nga patakaram nga kwan cup. Kaya di or ti kwa tano Minaprubahan da ba di jay cup. nawaya ka nga kwan ori bu ori malmalim to pa no bigat no kayat mo. Sobrami atan cup nga kwan. Ay kasi talaga mare. Kasano mit detan nga nga. Amom tata nga panawinin kasati uson no mga nung ka nga agbigay awan da ka panpansini. Uran tu papapalam tatan kailangan di kasjay. Ngawan no Baro nga ordinan sa ata ka? kasjay arod tata ti kwan ti uson kailan dati agbigay ka tanong ka. Nyamit tinin atan Tano cup. masikaso ka. Sobrami la unay detan. No hanggang bigay agi awan. Hanggang alas 7 lang no ti video okay. Kanya nga nga ti marami dakard cup. Kasjayin Kailan nagyawat ka no ti may nga saka. Jay ko dapat nagpatpat nagtata tapos agmalmalin pa yung bigat. Kitwin na. Awanti ko jay Basta lagi di tung tupad di maaji kwa. Nagyawat yung Hindi nagyawat. magyawat ako ka basta kwa. Madi na kami nga pan ipa-stop jay no kwa O sige mare kasi latan. Sobrami la unay nga pan. Kailangan lang di may nga saka. Grabe nga may sasakan. Aba mabaling nga, di gudwa na lang kap. Han buo dapat mare. Nyamit kining kap, sobrami beta. Yung ring tapos gana bigat ka no kang video okay. Hindi kanya nga rod nga, sige ka rod. Sobrami, kami.